Lemuel? Sigawan ni. Saan naman kung gumangit ang kwartaan ng trabahuan eh. Pagipairam ni Parimarjun ni yung kwarta ulit kayo, bisyo-bisyo, babae. Kita ni mengiram kwarta, tulak ng puntaan ng trabahuan eh. Kita ba ni? Ay, kainit ba diri? Buhay na masayro diri? Ay, tuara! Para! Iya, ang trabahuan ni init kayo magsigig tulak ang motor. Uy, kuya, mamasayro ka. Say mamasayro kita, bitaw kang gitulak rin ako ng motor. Yung tanap yung kang masayro ka. Uy, kaisog ba? Ay ragod, sig surang-surang yut be, init ra ba kayo? Naglabas yung ulo, masig bunalan, nagagilmit noon ron. Sige mga sunod-sunod. Diri magud kuya, mo sakay ra mong good ko. Sige mo sakay kita, bitaw kang giguyod rin ako ni, kaya di mo andar. Uy, kalaban nga na, di man na maundar, uy. Di mo andar kita, bitaw kang gubaon kay kanino. Mamalingki ra man tajud ko ba? Pero, murag need jud ko ni mo ron. Sinid, tamparoson, di kaning helmet, need. Ayaw ka pinistrikto kuya. Anong kamot ni mo? Hiya ka ng murag. Nakita na ko ba nga naglisod jud ka? Murag ni jud ni mong kwarta. Hawar ko grabe, bitlian ni mo eh. Need, di kayo na akong kwarta no, ay kayo pag surang-surang, masig bundakan, nung di kaning motor ron. Isa jud kay na siya ba? Nakayo pa sa mo ha. Ano man na? Instead nga mamalingki ko, kaning kwarta nga ikumpra, ihatag na lang ako sa imuha. Pila man na? Ah, wait. Akong iyapon ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,000. Titigaan na kwarta ni mo. Titigaan na kwarta ni ay. Ihatag ni mo ni sa kuwatanan, 20. Pero, Say pero. kabala na ka. Sige na, alin na. Sige, mga pasar ko. 20 mil. Puti kamay. Pasubo na lang yun ko ani kay nanginanam dyan ko kwarta. Kaming na. Asa mo itong tawhan na to? Usa na yung oras, oh? Nag-ulan na lang, wak pa ka uli. Lemuel? Hala, nakuha na niya yung motor. Ay! Nakuha na lagi niya yung motor. Ako pa. Diskarte gani, makuha ra nagbalik. Namiss ka? Uga, na-miss kayo ko. Kumpiyansa ka sa kuha ba? Paingon-ingon pagkagwa ko'y diskarte ha. Yun sa din, mo ga. Kita ka pangutana. Dira, ang importante. Nakuha na akong balik si Doofy. Ang akong motor. Hala, ga, naka-brace mood ka? Pati akong brace, napansin po dahil mo. Grabe dyan yung babae ba? Kuso kayo manghimantay. Hala, kaga-amazing ka ayo. Yun sa din mo. Diskarte ako. Wala ako gapon. Sama sa mong giingon na masayro ako. Extra ginagmay. Ano mga diskarte ginagmay. Bantod sa nga. Income punta gamay. Pila di mong na-income? Tama-tama. Ragod nga makakuha ko sa motor ako balik. Yung makapa-brace ko. Okay. Nga, tagpilang po na yung braces. Para taon, ragod ka na sa kilid-kilid ba? Ang tag 150 hon ba? Kanang itaod na nila ba? Pang design naman eh. Design ra. Dauta, good ni mo eh. Nga na pa kayo nabilin sa yung pagmamasayro? Nabilin? Naaman ko yung nabilin. Ako ng ihapon ha, pilay nabilin na niya. Daw? 1, 2, 3, 4. 4 mil. Mapanay nabilin sa kuwaron no? Pag pamasada na ako, 4 mil. Hala, na pa kayo nabilin 4 mil ga. Pero asa gud ang motor niya ang kulistong? Motor niyang kolistong? Tama na yun no? Ay, ako atong gipapaayo na ko to kay gubaon man kay to. Naglugos ko to pamasayro, nagsigitag sikad-sikad, wangay musakay ato, sige purot-purot, palong-palong. Dako agad ni mag-income oy. Pinaka-brace ka, nalukat mo yung motor niya, ipaayo yun ni mo ang motor ng kulistong. Ako pa. Diskarte ra ni. Nyaga kanang kwarta nga imong nabilin ba? Unsa man ani mo? Kaning 4 mil?
Oh, i-reserve na ko ni para na po ni sa binulan motor sunod bulan ako ipambayad. So wala ako ana ga. Wala ba imuha niya makatagam ka. Kay numdom ka itong 9,000 nagyatag na ko sa imuha. Imurang gipariban-riban, mamgasto-gasto din na embargo ng motor walay. Kuwara ning itigom dire kay para sureball ko nga makabayad ko sa kong binulan sa kong motor. Sure good ga, wala ako ah. Wala gani mo wala gani mo. Balik na pud ni. Sure good ka. Mura naman kag masuko na hinuo, mamundak naman kasi muntingog. Wala galino. Ay, dili day. So, kuha na lang, papilion lang taka. Saan man po nang pili-pili? Papilion lang gud taka oy. Nanapod lagi na ba? Taman. Muhatag ka sa og kwarta or dili ka katapad sa kuha niya nung matulog ta. Na! Naunsa naman po nang pilihan na yun? Kabalo naman kandira ako maluya. Gawan ng trabaho araw. Ana ba, dali ram di ka kaistorya. Ang kaistorya. Sa panahon karon, lisod ka ayo mangita og kwarta. Apan, adunay app nga dili lang ka makakita kwarta, malingaw pa jud ka. Kini ang Masaya Game. Masaya Game. I-click lang ang link nga naa sa comment section. Then download and install. After ana, musulod ka sa Masaya Game. Mamili lang ka kung register or login. Pero kay bag-o pa man ka, magpa-register sa ka. Sa registration, ibutang lang ang imong cellphone number, password, verification code o referral ID. After ma-register, automatic na kay free 6 coins. Mapwede nimo idula sa Dragon Tiger, Color Game o guban pa. Example ni ana ang Color Game. Mamili ra kag color diha, perting sayo na ra. O kung daogan na ka, gusto ka mo cash out, just click the withdraw button. Ibutang lang diha imong GCash account, GCash number, OTP, then save. Tapos withdraw. Iuna na ra ka sayon. Kunya kung gusto pa ka modula pero nahotdan na kag coins, ay kabala ka. I-click lang ang plus sign. Din mamili ka din ha kung pila ang imong ibutang. Na ay 100, 200, 1,000 o guban pa. Ana lang kadali, di ba? Usa pa ang imong gipaabot. Download na ug dula na sa Masaya Game.